Feast of Christ the King. Ang kalibutan that we live today, Christ is not given the attention He deserved. Murag wala lang ang tao, may pagpiesta nato, ringo kay Bibo, kay Fiesta, Kings of Kings, agad next year. Kinahanglan nga otruho nato na, maragihapot mong sudan, maragihapot mong himuon, next year, mag-ihaw tag baka. Pero kinahanglan nga, mag-amot yun ta. Okay. Mo na itong himuon. Kaya piyesta good. God deserve nga tagaan siya honor sa atong tagsatag sa kinabuhi. Given attention, He deserve. We are not only giving Him that proper attention as the Lord of Lords and the King of Kings. Kini nga mensahe sa eksakto nga oras, panahon, isip mga Kristohanon, we must stand in the midst of turmoil, kagubot. Uban, gilunupan, galing mahubas ang tubig, naanasay bagyo na abot. But anyway, God is in control. What is God's desire for us as a people? Siya gusto sa Ginoo sa ato, isip iyang mga tinunan o magtotoo. Number one is, God desire best for His people. In 3 John 2, I wish above all things that thou mayest prosper and be in health, even as your soul prosper. Gusto sa Ginoo ang iyang katawhan magmatinud-anon og moasinso sa atong tagsatag sa kinabuhi. Amin bataana. Dili ta mahimo milyonaryo. Kinaaday na sa tungutok. Atong problema parehas biya. Kwarta. Manang sa 3 John 2, spiritual, material, and physical. Mga anak magata sa Diyos. Hello? Nabay anak sa Diyos nga magkalabanit. Nabay anak sa Diyos nga dili maghatag sa kapulo o piring. Hello? Ini ang tapat paghatag sa imong tayo sa piring sa atong hari. Di nakalitos. Siguro di hatag, o di kalitok, pag-ayo. What is God's desire for us as a people? Number 2, it should be the light overcoming darkness, joy over sorrow, victory over defeat. Because we are the sons of God. In John chapter 1, verse 12, magingon, apan kantong midawat o misalig kaniya, gihatagan niya sa katungod nga mahimong mga anak sa Diyos. Amin ba ta, anak? Dili lang isang katao dito sa Davao nga siya rin anak. Kundi tanan, nangingon diri, apan kantong midawat o misalig kaniya, gitagaan niya katungod nga mahimong anak sa Diyos. Accept Christ as Lord and personal Savior. Born again is not a religion, but our relationship with God. Nahimot ang mga anak. Dili ta anak sa yawa o sa demonyo, but we are the sons and daughters of God. If God desires best for us, unsay atong paghimuon? Kung gusto sa Ginoo best nga mahatag niya kanato, unsay atong himuon? Meaning, kitang tanan should walk in obedience and submission to His ways. Amin ba ta, anak? If He is the Lord, then we must obey. Now in Isaiah chapter 55, itatag Bible hinay ta kay edani kay 55 verse 6 nagingon,
Pangitaan ninyo ang Ginoo samtang siya hikaplagan pa. Sangpita ninyo siya samtang siya duol pa. Meaning, our relationship with God, kinahanglan motubo. Our relationship with God must grow. Amin ba ta, ana? Dili na permis. Kung maurag gihapon ka, ng isa ka buwan o miaging tuig, then something wrong with that. Kinahanglan na motubo ta. Pareha sa usa ka bata, motubo man gyud na. Dili ta mahimo mga Christian nga bonsai. Nga parehas na sa tubig, nga na-trap, nga walay kalusutan, o ang atong kamot giputol, pagkadugayan, duha ka adlaw sa mana, humot o baho. Why? Because it is not connected. So, mauna po may atong gitawag nga huna-hunaon. Pangitaan ninyo ang Ginoo samtang siya hikaplagan pa. Sangpita ninyo siya samtang siya duol pa. Meaning, our relationship with God is not stagnant. Pero tubo. In Isaiah chapter 55, verse 8 and 9, kay ang akong hunahuna dili sama sa inyong hunahuna, o ang akong mga laraw dili sama sa inyong mga laraw, nag-iingon ang Ginoo. Kay sama nga ang kalangitan habog kaysa yuta, ang akong mga laraw habog kaysa inyong mga laraw, o ang akong hunahuna kaysa inyong hunahuna. Sa atong ebanghelyo, merong kabuntagon. Jesus standing in front of Pilate admits that his kingdom is not of this world. In other words, it is a kingdom which does not follow the principles and the ways of man if Christ is the king. No, say mahigaw pumunta sa mga sitwasyon sa atong kinabuhi. Why? Because we are not following the principles that God has given to us. Then His principles should be given to man's life. Usahin natin sa kahadlok. Hadlok ta kay nitaas ang gasolina. Nahadlok ta kay nitaas ang bugas. Tao ramay wa mo taas. Fear, sickness, poverty, even death do not reign in our lives. Why? Because Christ reigned. As we look back the history of time, when the church was an imaginary or imagine of majesty. Madto ka dito sa Europe, makita din mo ang simbahan, pagkagwapo kaayo nga simbahan. Originally dito nagsugod ang Christianity. Pero karon asa naman, wa nay tao di na manimba. Napulo lang ang simbahan tungod sa gitawag nato nga mga pilgrims. Kanang mo tan-aw lang unsa kagwapo kaayo ang simbahan. We see the church building was so ornate and regal in appearance. Mga ministers, garbed with vestments fitting for servants of loyalty. Mga niatong unang panahon, the commitment of people and much in their desire to present the church as a visible expression of God's kingdom. Karon, unsa may atong gibati, mahimo lang tag simbahan, murag karton square. Malipay na dayon ta. Pero dili na mao gusto sa Ginoo sa ato. Di man nato yung ruto natong kwarta para na nga kahibulungan. Pero makita nato unsa nga klase nga mga tao ni atong unang panahon.
Moadto ka sa Notre Dame, makita nimo intricate kaayo mga gagmay kaayo nga mga butang nasa haligi. Matingala ka giunsa na nila. Nahimo nila to. Why? Because of their love to God. Tungod sa gugma, dili basta-basta. Karon we are trying our best. Unyang gabi we celebrate the feast of Christ the King. Paningkamot, mga youth, mga directs, mga youth, mga kayut, paningkamot nga maayo nato, pag-ayo ang atong selebrasyon. Pista gani singo, mag-ihaw magitag baboy. Pero karon kay pista sa atong hari, inahanglan. And next time, we will prepare for the feast of Christ the King. Amin mataana. Pati ang atong misa di galyo, ato ng ayuhon. Nga manghaon yun tayong eksakto. Di kayo magsalig lang ta sa lugaw. Buwad, buwad. Sige, naman tayo ko ng buwad. Kanon, bisap, dugan o kanon. Dagang kanon sa balay. So, ano lang. It is the expression of God's kingdom. Today, we see a void in the church and society. Sa ako nang ingon, when we build church today, murag grahe. Lapit ang mga simbahan karon nga gagmay. Tawgon pa yun, Temple of God. Huwag ka kuyapi. Saan giingon ni mga Temple of God? Walay ornate, wala tanan. Usay ang simbahan, ang sentro pa yun. Praise and worship leader, pulpit, paspas og kanta. Pag human sa kanta, mga layas na, di na mamati sa humili. Di na mudawat sa lawas o dugo ni Kristo. Nga mauna pinaka-importante sa atong tagsa-tagsa ka kinabuhi. They cannot express the majesty of the King. Nothing we can pass on to our children. Sa may pasa nato sa children, sige lang tag-rinta. Di na makahimo, kasi sige lang tag-rinta. Ngayon sa kasimbahan nga, they are there for 38 years already. Nabasa na ako na. Taga-siisi na sila. Kuhuwat lang mo magkaadto ko sa inyo. Sige na maglintrat 38 anyos. Until now, maura gihapon ang inyong himuon. Mao nang ipasunod ninyo sa inyong mga anak, sige lang mo rinta. Hello? Kita naning kamutan, na tayo unsay, yuta, aming mataana. Gihatag sa Ginoo sa 2,245 square meters. Tagsugod na taog, tambak. Kung maglusid tayo sa ano, paghimo sa itong simbahan. When we will move in unity, ato ginang mahimo aming bataana. Di tag-agay magsupak-supak. Ingna yung tapat, ayaw pagsupak-supak. Kinahanglan ato himuon, it is a church building nga mailhan gyud nga simbahan na dili na kahon. Basement, yes, mag-basement tag eksakto. Christ came as the exact representation of the Father. His task as a king is rule and maintain peace over all God's creation. Jesus is the king over all, whether people acknowledge it or not. Jesus is king. Hari siya sa tanang hari. Agod atong isilibrar. Ibutang na to kasi ang hari, siya ang matuman sa tagsatagsa na to kabubuton. Dili ta. The Holy Scripture is full of messages about Christ's rulership. Dili ni dream or fantasy. It is the truth.
Heaven and earth shall pass away. Magpabilin ang iyang pulong. It is not a dream or fantasy, but it is the truth. Muduol kita sa Ginoo, walay lain makatabang. Agud unsa atong kinahanglan sa Ginoo this morning? We want healing. We want our prayer answered. Now it's time to us. Sa pagduol pa lang nato, ma-anoint sa mga pare sa iyong forehead, muduol ka na. Lord, pareha sa usa ka babae. Nga Lord, if I touch the edge of His garment, I will be healed. Amin ba taana? Pagbutang pa lang sa pare sa oil, then, ingnon nimo, I receive whatever I ask from God. Amin ba taana? Wala itong himuon angay. Dili kay basta kay, uy, naglinya man itong uban, linyasan ko. Ayaw. Tuot kung unsa ang giingon sa Ginoo sa atong tagsa-tagsa sa iyang pulong para kanato. Amin ba taana? Feast of Christ the King. Maglipay ta. Bot bastante man siguro itong kaon. Agod utro din. Paano ta? Mag-amot yutas. From January, mag-amot na ta para sa Christ the King o para sa atong Misa de Gallo. Amin ba taana? Gamay raman nato amuto no say. 100, 150. 150, upat pa kasudan. Napay kanon, napay soft drinks. Pagkaon ko mo kung 5 mo kung walo dito sa gawas. Kung makakaon mo ana. Kakaon mo, dili, no? O, kulang. So, rara. Karong, naka-contribute na ba tanan community? Okay na? Okay na, sinyas dikon na. Murag, nakaamot ginis dikon kay sinyas man. Sumo na itong kinahanglan that we will celebrate. Di tayo maingon nga, wa mong ko kaamot, di nalang kong atin. Wa ka kuyapi. Nag-ingon ba ya ang simbahan nga, anhe. Makaamot ka og dili, anhe. Amin ba tana? Makigsanduro ta sa atong isig ka, magtotoo. Do not forsake the assembling of the saints. Dili nato undangon ang panagtigom sa mga santos. Santos ba mo? Santos ba mo? Dili, Bilma Santos. Saints in heaven during communion. Ang Hebrews again, we are surrounded by cloud of witnesses. O ba nato ang atong mga kaigsuunan? Wala sila mamatay. May kamatayon. If we believe there is eternal life, anong mag-uol man ta? Na ay kinabuhing dayon. Amin ba ta, anak? For God so loved the world that He gave His only begotten Son, that whosoever believeth in Him should not perish, but have everlasting life. Yan ang everlasting kalimtan nato. Wala man ta makapokus diha usahay. So right now, unyang gabi mubalik ta, we will celebrate. O akong gihangyo ang mga entrante katong naibahin unya dito sa pag-perform. Ibalik nato ang gitawag nato nga performance level na ta. Ato ba nang nahimo dito una? Karon nakita nako kung pag-program na to, mao papapangita sa music. Sa kini murag di man nakahimayaan sa Ginoo. Jollibee, prepare ha. Sunod-sunod. Okay, mao pa tayo papangita sa atong usang music, mga sanina, nangawala, aha ka ng sablay. Yeah, it's very disgusting sometimes, no? Pero, niyan to kusog magigumok istorya na. Kadang nag-anam ka katigols na Murag luya ka na magkuhan. Ikaw na bala na, Padre Rex.
Padre Rason, kung mga pare, mga dikon, kamo ni bahala. Ay nako ninyong tawga. Himo man lagi. Oh. Himo na for sa grasya sa Ginoo sa atong kinabuhi. Let's celebrate and enjoy today the feast of Christ the King. Nga siya ang hari sa tanang hari o Ginoo sa tanang Ginoo sa atong kinabuhi. Mao kanang ebanghelyo sa ngalan sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen.